Tuh, lungsod ron. Waon o itong motor ni pangandoy na ako ba? Balag, skanhan daw to bro. At least magamit ako to. Sa pa do? Langhoy lagi? Kay wa gi ma lunga nga kanon gan. Bukas ba? Wa gi malungan. Ginot mo kuan pod. Langhoy na lang nakatoy. Nagoy ba panihapunon na niya? Linaw ka na kay lami ka na ba? Oo, siyempre. Asa ni ba do mo spotting man? Ato, lungsod. Buha og motor dito kay wala na ako magamit-gamit ba? Pero mga kanhan lang ko bro. Bisa go sikanhan basta kay importante nga makas nimo. O gani. Ya, motos ako. Balik bro. Inya dre. Ah, sige sige. Ay pag kita po ni buitis kay. Wa gyud mag wa gyud sa kahuna-huna og pait ba kay. Kas man gyud sa motor. Ako ani ah. Kaog lang hoy. Sabi ayas kinabuhi oy. Nga pletag trabaho. Way mo dawat kay guwang-guwang na. Pangitaag baksin. Diri apod sa hornal, kay pambaratuhar ra pug sildo. May gwapong modos aniro na. Dako tag income ani. Kini may gwapo hingsum suntok sa una-una aning bahala og sa dangatan ani. What the fuck? Basta ano ni akong nasa puno na kirada ko motor bahalag nga sikanhan nga purmas motor baligyan ng barato. Yung pangortahan lang, kapalit ng panginhanglan ng balay. Ay, narinig ko kumita ni sa iya, asa ni may motor mo agi ron. Dapat yung kayo magkuha ng motora ba? Lami, may kurma oh. Uy! Ang pingan ako ni pag-ayon eh kay lami juga kayo, bagto kayo. Sana all. Awa ko na oh. Uy, kalami. Yay ka. Ano naman kalibangon ko. Berte na yun tayo. Balik bili sa motor tre. Diara ka balik ako. Thank you. Wa gyud masipyat ang ako ang pangunahuna makasugat yung motor. Sinaw pa oh. No, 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 no. Ay, salamat, success. Ay. Puta. Saan tong motor? Ang na ito. Saan tong motor? Kapag ko bato mo tura, kapag ko bato yun. Gago.
Sa may nindot niya, no? Lingaw kayo ba? Asa ka to sila Papa Joe, no? Hindi ka vlog-vlog ron ba? Pait ang panahon mo ron ba? Nindot na yung motor daw. Makalaglaag, taglagyo, ano? Vlog-vlog, lagyo ba? Ilang. Sinaday, maabot nga, swerte ron. Ang barato nga motor bitaw. Kuha ko mo siya. Kaluyan day. Oy, Papa Joe! Oy! Wag portahan naman lagi ron. Kaluhian pod. Ka. Kamu lagi? Amay? Hindi totoo yan. Tay. Sa motor juga ba? Awi ka na na. Pobre ka ka. Kitaan ni di ay. Kadugay na ani. Tagsa lang ako ni gamit-gamiton kung kanang kinahanglanon ako mo ato ko bunsod. Kapal ng mukha mo. Naalagi ko, lagi kaya kung i-dispose mo ha. Emergency ba? Wala lagi bukas balay lagi. Pila mo da? Di man ta kontra di. Ako lang ni ko sa mo barato kaya aron lang yung madali lagi ni kay wa ko. Wa ko gamit sa kinahanglan sa balay ba. Pila mo da? Atong ko sa mga gis. Buha no? Ay, bro. Ang papilis ana, Ang asa mang pipila? wa pa na ko ma-renew baya na sa kumpanya. Pero sig di ay muha ha. Ako lagi na. Ay. Kato, service na ko sa una ba? Mao man eh. Bola lang yan. Sige sige. Pero ka problema ning mga papilis ani kay aw ba na ta kaugma? Sige, bantay ka. O ko ano? Pero saman, di sa na ko ikas ni ugma na bayad. Ha? Di advance. Ano sa may kung Ay advance ha dara. mo advance ko? Ano, 100. Amo paunsa. Pila mo lang na din na diha. Oh. 100. Aw ba ng Trish? 300. O magkapalit ko bugas ani. Kaya? Ito ni. Yo, testing ko. Testing. Ilang tisa tawar ko do? Tawar. Ang nakuha lang niya ani kay naagi mo ko crash ani sa una. Oo. Kini lang, bro. Kompleto na, plate number na. Yakini lang sa amin. Oh, yang na siya gamay. Apro kapitalan ulo nimo. Oh. Kini ay ikaw yun. Tingin na din pa. Ano dia? Nindo juga kayo ba? Ay, buwan. Ang medyo ganito. Rutis ba? Rutis. Di ka masipiyat magkapalitan, okay? Eh, mo majunan eh. Ako lagi na. Bola lang yan. Ya, basta kay mao na to. Mo. Una na ko, maulit ko sige. kay magpalit ko bugas. Ha? Unya po da, sabay tayo niya, sakit ha. Adi, nakulakaw. Nakaka? Kakulakaw. Sige. Ikaw go isusuri lang kag ikaw isa dia. Ha? Sige, salamat, Papa Chow. Kondisyon juga kayo ba? Ano may bagay tingog ba? Dismil ra. Swerte na ni kaya ay manay lamay dyan nga. Swerte juga yung adlaw ron. Kani makablog ba ni? Para mapadayo dyan mong vlog naman. Ano na? Na kondisyon bang kay ganina hing lakaw kay mo kuha kag motor? May problema na pa, Jo. Eh, ang motor, bago pa kayo. Ikawat na. Igor mo na libang. Paglingi ako, nawala na. Disam ni mo na. Disam di kaning standby di ay. Dihapit ko kadali, kalibangon ko ba. Pagbalik ko, wala na akong motor. Wa ka kibaw kinsang tawhana ang kanang naili ni Agi nga. Tao, Wala yan eh. Wala po ko kita yung naitao ba rito? kana mo pinakamalas yun. Ay gani po ko kay naka-swerte po ko kanina. Utang may tumutura to. Ay, sabaw, tagaan lang ka og 100 bayan na lang ni pang. Kapo kay mapalit-palit tindin mo. Kung ang 200 ni. Kung nandun, datang ni mo. Di 200 ni kay ako po ning inurnalan po. Lamat ano eh. Oh, ay naghilap. Kuha pa ka og gwapo pa atong motor. Kapal ng mukha mo. Unsa mga kulos motor?
Kulor pula to, ang dabit. Kitaan lang lagi na ito, tahanan, nagkawat lagi. Sige, tabangan ta ka, pangita to. Kinsay, nakakuha to. Patay. Maode to ko ang motor nakuha ganina. Saan mo na ko ni? Atin ang masaban lang yun. Tabangan na lang ka ko pangita. Ato basi makita ano to basi naratos doon. Ilom na. Nano naman kay 100 ako nahatag niya. Ulis og balay kay. Ulis ako. Kapal ng mukha mo. Pitisoy man yo. Naghilak man. Ano man ka diya? Naghilak man ka? Ano ba? Ito so. Mga bro, amaw. Asa man nakuha ni motora? Minut yan o. Bago na kaning palit ni. Ay bago nga. Ay, buwa nga ako. Di kinalit. Ang naman ko. Nangko naman ka. Ikuha ang motor niya gikawat. Mag-ura kay ikuha na igoro na libang nawala na. O gini motora ba oh? Oo nga ba. Bangko mo nang kinalit. Ay, pagigana na bitisoy. Asam na mo nagika na kuha. Pero di kayo. Kalit ragdool sa kuha. Gikan ni kapapadyo. Nga gismiram yatag sa kuha. Papadyo. Oh. Iya man gikan ni. Nausa day ka. Ay, pangangkon. Ikaw jud ba? Kuha gini motor bay. Karon na ako nagikuha ba niya. Wala ra nakalit. Oh, Bali. na libang ako lagi ni. Oy! Dili ako lagi ni. Ang sir ba doon ni? Ato si Papadyo. Dah. Tayo ng tutuhan na to. Ako drive. Sakay. Sayang, 300 na to. Birthday na yun tayo. Ay, nakapalit na yung konsumo. Ilan? 300. Nag-aagi sa gato si Pisoy. May 200. Palit yun. Tama gini. Kapal ng mukha mo. Tay. May Pisoy man si Boy Tanso. Kuyog. Lah. Maor ba gitu giingon ni Boy Tisoy nga. Ang iya dong motor. Maor ba yung kolora sa motor oh. Uy, disgrasya ang kinabuhi na ko ani. Hasta ka kuha ni ron. Hindi nagkawat sa motor ha. 300! Sige lang. Karon lang ka. Andre, no! Ano sa mo? Grabe ko ini na. Lupot yun! Ay! Iuli na to 300 lagi! Ay!